Right now mga kalagan, nata sa Bugak Cold Spring. Maka ba na to? Yan. Ang Bugak Cold Spring nahimutang kini sa Barobo, Surigao del Sur. Grabe kanindot ang bayan diri tungod kay landong ang area. Ug ginadayo gid ni diri kay limpyo, bugnaw ug grabe katinaw sa tubig nila. Affordable ra po kayo ang presyo kaysa 25 pesos nimo nga entrance fee. Ma-enjoy na nimo ang tanang amenities. Actually mga kalagan, dool ra ni sa poblasyon nila. Mong di nakamaglisod og pangita kung asa ni dapita. Ug kabalo ba mo mga kalagan nga sa kilid aning Bugak Cold Spring nasab din hinahimutang ang Bito Lagoon. Isa kanindot pud ni nga liguanan sa una, pero karon nanay nakapost nga no swimming. I don't know kung unsay reason mga kalagan, pero wala na ni ginapaliguan. Perti sa dunta kanindot ani nga lagoon, ka blue gyud ang tubig tungod sa kalawom. Pero okay ra gyapon kay naa ang Bugak Cold Spring nga pwede gyapon natong maliguan. Naani sila yung mga cottages ug mga tables nga pwede ninyong irenta. Kutob ra pud sila 5 PM diri mga kalagan kay mag-out na mga staff nila nga nag-assist sa mga nagaligo diri. Kamo mga kalagan, unsa pa man yung gihulat, tara, laag na!